inom nga igsuon mayong udto kanatong tanan. Ining live nako karon adlaw ako kaning ipahinungod sa tanan gyud nga mga kauban nako sa Kingdom of Praise. Ako yung ipahinumdum kanunay nga kining atong papel sa kalibutan kita ang gapasan karon, kita ang gisangunan sa Dios nga mahimo kitang example sa kalibutan sa pagtuman nga hingpit sa kabalauran tulumanon og mga sugo. Kay mao kani ang gobyerno sa Dios. Kung ato lang untang sabton ang kaniadto ining gobyernoha, ang dakong tuyo sa Dios sa pagtukod sa iyang kagamhanan pinasikad kang Moises haron unta nga pinaagi ni adtong kaliwatana mailhan ang iyang pagkalabaw nga Dios sa tibuok nga kalibutan. Pinaagi adtong kaliwatan ni Jacob. Tungod kay kadtong kaliwatan ni Jacob, kadtong mga Israelitas mao kadto ang gilatayan sa saad sa Dios gikan ni Abraham. Kay ang dakong saad sa Dios didto ni Abraham kadto mang giingon nga sa imong kaliwatan panalanginan ang tanang kabanayan sa yuta. Munay dako kayong saad. Nga kun ato tong sabton ang mga tao sa kalibutan nga lahi ang ilang kaliwatan, lahi ang ilang tribo, makadawat sa kaluwasan lamang pinasikad sa kaliwatan ni Abraham. Kung atong dadon karon ang kahigayunan sa saad, ang tanang mga nasod karon sa tibuok nga kalibutan makadawat lamang sa kaluwasan kung pinasikad sa kaliwatan ni Abraham. Kay giingon man nga diha sa imong kaliwatan panalanginan ang tanang kabanayan sa yuta. Diha sa imong kaliwatan panalanginan ang tanang kabanayan sa yuta. Diha sa imong kaliwatan panalanginan ang tanang kanasuran sa yuta. Kung palihukon ninyo ang inyong utok, ang kaluwasan ang kaluwasan sa tanang mga tao, sa tanang mga nasod, magagikan sa kaliwatan ni Abraham. Munay buot nga ipasabot ana. Makadawat lamang og kaluwasan ang mga nasod pinasikad sa kaliwatan ni Abraham. Sa diha nga wala na si Abraham, ang panalangin, ang saad sa Dios didto na usab kang Isaac, wala ni Ismael.
Kay si Ismael, anak sa katabang ni Agar. No. Si Ismael, anak ni Agar, nga katabang ni Abraham at katabang ni Sarah. Samtang si Isaac, anak gyud ni Sarah, asawa ni Abraham. Mao nga dili unta magpalabi og tamay ang mga Islam sa mga Kristyan, kay wala kamo makasabot sa lihok karon sa kalibutan. Mao nga abnihon mo nako sa pagpatalinghog sa atong programa, kay aron kamo makasabot nga dili pinasikad sa tawhanon nga kaalam, dili pinasikad sa tawhanon nga sangyaw. Mao nga si Isaac ang gilatayan sa panalangin nga nagaingon, diha sa imong kaliwatan panalanginan ang tanang kabanayan sa yuta. Sa ato pa ang istorya sa panalangin nga didto ni Abraham, didto na usab kang Isaac. Sa diha nga natawo si Esau og si Jacob, ang saad sa maong panalangin wala ni Esau, didto ni Jacob gihatag. Nga maura gihapon ang istorya, diha sa imong kaliwatan panalanginan ang tanang kanasuran sa yuta. Ang tanang mga hari magagikan sa imong hawak. Tungod niini, kadtong kaliwatana maoy gilatayan sa sugo sa Dios aron mahimo silang iwag taliwala sa tanang kaliwatan nga wala pagailha sa Dios. Mao kanay hinungdan nga sa pagwa sa mga Israelitas gikan sa pagkaulipon gikan sa pagkaulipon sa Ehipto, pagwa nila ni anang positibo 487 sa pitsa 15 sa gabi sa unang bulan sa tuig nga mao ang bulan sa Abib. Ni anang panahona gasugod ang Diyos sa pagpakanaog sa tulo ka factors nga mao ang kabalauran, tulumanon ug mga sugo. Aron nga kadtong mga kaliwatana mabansay sa pagnunot sa tanang kagustuhan sa Dios, sa tanang tinguha sa Dios nga maayo, aron sila mahimong kahayag taliwala sa tanang kaliwatan sa kalibutan. Aron nga pinaagi ni adtong kaliwatana makapagwa ang Dios sa iyang maanindot nga katahom sa iyang pagka-Diyos, aron masampit siya sa tanang mga kaliwatan nga kasikbit ni adtong mga tawhana. Mao kanay hinungdan nga gihatag ang kabalauran, tulumanon ug mga sugo nga mao ang ilang panggobyerno didto sa bukid sa Sinai, hangtod nga nisulod na sila sa yutang saan. Ang dakong tuyo sa Ginoo ato aron nga ikahatag kadtong panalangin nga giingon sa imong kaliwatan, mapanalanginan ang tanang kanasuran sa yuta. Apan ang mga tao nga maoy
gitinguha sa Dios nga mahimo niyang panulundon. Nga maoy giisip sa Dios nga iyang bahandi. Giisip sa Dios nga iyang panun, iyang pinili nga katawhan nisukwahi sa pagsugot ug sa pagtuman sa kabalauran tulumanon ug mga sugo sa Dios. Nga niana si Hesukristo nahimong halad tungod sa ilang mga sala. Mao kadtong gobyernoha ang pabalikon sa kalibutan nga magsugod sa atong nasod nga Pilipinas. Kay kun wala kadtong gobyernoha, ang tanang mga sikta sa kalibutan karon, bisan pa ang Islam, Buddhism, Judaism, Buddhism, Confucianism, Taoism, Shintoism, Hinduism, wala kamoy kaluwasan kundili muguwa pagbalik ang usak kabalaang panggobyerno dinhi sa yuta nga maoy mag-iwag sa tanang mga tao diha sa hingpit nga pagkamatarong. Mo kanay tinuod. Mao nga dili gid ako maulaw ug di gid ko magduha-duha sa pagsulti nga sa 100 million kapin ka mga tao sa Pilipinas, ako ang nasilik sa Ginoo aron sa pagtuman nining tanan. Mao nga kamong mga tao nga nagsunod-sunod kanako, hinpita una sa tanan ang inyong kaugalingon, nga mahimo kamong hingpit diha sa mga mata sa Dios. Bawal sa kingdom of praise ang pagsuot sa mga pantalon, bawal na. Kung doon na may mga tao nga nagbuhat ni ana, useless ang inyong pagtuo o pagsunod-sunod ninyo kanako, kay kamatayon ra ang inyong makadulngan. Dili kamo makaabot sa kinabuhi nga walay katapusan. Bawal ang pag-short. Gawas kon imong sapawan og saya. Kay gisulti ka na sa Dios nga ang magabuhat niya na pagaputlon niya dinhi sa yuta. Ang kalag nga magabuhat niya na pagaputlon niya dinhi sa yuta. Kay kung kamo misunod kanako, sa ato pa, kamo kaning mga tao nga gusto sa Dios nga mahimong suga sa Pilipinas. Dili suga sa lamparahan sa kangit-ngit. Dili suga sa lamparahan sa kusina, kundili suga sa pagtuman sa kabalauran tulumanon og mga sugo. Mao nga useless ang panimbahon nga inyong pagahimuon. Nga active kamo sa panimbahon apan dili na kamo active sa pagtuman sa kabalauran tulumanon og mga sugo. Dili ba sa guide sa atong panimbahon gaingon, nahibalo kita nga ang Dios dili manimati sa pag-ampo sa makasasala. Apan kung ang usa ka tawo masimbahon sa Dios ug nagatuman sa iyang kabubuton, ang Dios magapanimati kaniya. Kana nga sitas mo kanay ibato sa Ginoo sa tanang mga tao nga nagsunod kanako nga wala maghingpit diha sa pagpangalagad
sa buluhaton sa Dios. Sama karon sa adlaw nga igpapahulay. Kining adlaw nga igpapahulay, wala ko mag-declare ani nga tinawhanon nga pag-declare aron lang ko ingnon nga maayo ko nga magsasangyaw sa mga tao. Kay ang labing tinuod ani sa diha nga gitinguha nako nga mubalik dinhi sa kalibutan ang tinuod nga kalendaryo sa Dios aron mobalik ang tinuod nga pag-ihap sa mga tuig sa kalibutan. Akong gihuna-huna nga kanang tanan nga mga binuhat sa Dios mabanhaw pagbalik sa kalibutan. Mao nga gipangita nako tagsa-tagsa sa Biblia ang mga ngalan sa mga bulan gikan sa Abib hantod sa bulan nga Adar. Nakita na nako ning 12 ka bulan. Ang ako na pong gihuna-huna, unsang adlaw kanang ikapito. Kay useless man nga ang mga bulan insakto na. Ang gidaghanon sa mga adlaw sa usa ka bulan insakto na, pero kulang na pod ang arrangement sa mga adlaw sa semana. Useless mangyapon na kay basta na ay mistake sa buluhaton sa Dios, mistake na natanan. Dili na nakurikan. Mistake na natanan. Mao nga akong gihulat ang message sa Ginoo kung unsa gyung adlaw ang ikapito. Aron kita mo pahulay ug magbalaan nga niini makatuman kita sa hingpit nga yang gitugon kanato. Yang gitugon kanato samtang kita didto pa kita sa bukid sa Sinai. Mao nga kay kanang usa ka bulan ana 30 ra gyud ka adlaw na. Dili 31, walay 29 o walay 28. 30 ra gyud ka adlaw. Kung gusto kamong mo istudyo kanang usa ka tuig sa Ginoo, 360 days na, 360 days. Munay usa ka tuig sa Ginoo. Kung imong i-divide kana sa 30, ang answer ana 12. Sa ato pa masabot ninyo, it is very easy to understand that 1 month of God is equal composed of 30 days. Kay 360 munay usa ka tuig nga ang pito ana 2,520 munay 7 years. Mao nga 2,520 divided by 7 equals 360. 360 divided by 30 equals 12. Busa ang usa ka bulan exactly 30 days. Mao nga kanang lunop nga 150 ka adlaw kung imong i-divide sa 30, 5 ra gyud na ka bulan nga lunop. Nga nagsugod ayon og mala ang kalibutan gikan sa bulan sa Sepit sa 17 og nisugod na tungtong ang arka ni Noe sa Ararat sa ikapito ka bulan. Anong ikapito man? Kay 5 raw. Gikan sa ikaduha ka bulan sa Pitsa 17, negatibo 525. Og nitungtong ang arka ni Noe sa ikapito ka bulan sa 17 ra gihapon. Sa ato pa 5 ka bulan to. Kanang ikapito ka bulan mao kana ang bulan sa Itamin. Bulan kana sa Itamin.
Mao kana ang kaning kalendar sa Ginoo. Mao nga akong gipangita, kay ako na pong gipangita ang adlaw nga ikapito. Unsa ging adlaw ang ikapito? Kaysa didto pa ko sa kingdom of God, ang adlaw nga igpapahulay mao man ang Sabado. Mao nga akong gihuna-huna, kun kaning Sabado ba gyud ang ikapito ka adlaw nga nangamatay mangyapon ang mga taong nagasimba diha. Ang gipangita nako sa kalibutan kana mang everlasting life. Uy akong gihuna-huna kanunay sa Ginoo. Kay niadtong 2013 gibulhot sa Dios dinhi sa kong ilong ang everlasting life. Ningon ang Dios, nana kay everlasting life sulod sa kong ilong tibuok lawas. 2013. Insya nana kay everlasting life. Wala na sila'y kapaingnan. Sa ulahing mga adlaw, mubalik na sila nimo. Wa ko magdahom ngayon ani daay ang akong sangpuan karon sa kalibutan. Mao nga akong gihuna-huna, kung kurik pa ang Sabado, nangamatay man ang mga tao nga nagsimba ng Sabado. Kay bisan pa ang mga Sabadista nga nagbalaan niya ng adlaw nangamatay man. Nga unta, mao may kamatuoran sa Biblia nga kung kita naa sa kamatuoran, wala may kamatayon nga mudangat kanato. Kay giingon man diha sa kasulatan, walay kapahamakan sa taong matuwid. Mao nga gi-stop nako ang pagbuhat sa kalendaryo ug gihulat nako ang Ginoo nga musulti siya nako kung unsa ging adlaw ang ikapito. Niabot dayon ang panahon nga ang Ginoo ni sulti kanako, duol kay nako ni sulti ang Dios. Ang investigasyon sa Ginoo mao ni. Ingin siya, unsang adlaw ang pagkabanhaw ni Kristo. Mitubag pod ko nga Domingo. Niutro siya pangutana, ikapila sa semana ang ikatulo ka adlaw ni Kristo. Mitubag ko nga ikapito. Kay kanang Ginoo gasulti nako, dili nako makita. Tingog lang dinhi sa akong duol. Duol kay nako maabot ra gilamon. Pag ingon gid nako nga ikapito, okay na. Nihilom na ang Dios. Mao gani nga gipost nako ni sa Facebook. Apan ang mga tawo nga akong giposan nang yamiid, giluod. Pero naay mag-post dihag mga bastos, dili sila ludon. Tabangan nilag tanaw. Pero giluod sila sa akong post. Tanawa bitaw ninyo karon. Di ba gisulti nako ninyo nga ang pag-uli nako sa dapitan mo itambal sa COVID? Unsa man karon ang Pilipinas? Asa na kamo nga nagtulisok ug nagtamay kanako? Labi na ni Prudence Ga nga wa nako damha nga ingon ani da ining bataa ka nagtuogi ko nga buutan kay siya gyud. Sa akong paghuna-huna, buutan kayo. Pero sa nabasa nako ang iyang mga comment nga dili wala na sa role sa iyang pagkatao. Dili na nato kahukman nga siya anak sa Ginoo. Mao nga ako siyang gipadad-ag damgo. Ako siyang gipadad-ag damgo. Gadamgo dayon siya nga nagtagbo mi sa dalan.
Ako siyang gipangutana, ingko asa man ka. Yung siya na ari ko diri master kay mangita ko og kaugmaon lagi niya trabaho. Ingko ayaw paglapos kay nailiti. Nga sa ato pa na ay kamatayon didtong gahulat niya. Kay ni pahawa man ko kay nahadlok man ko adtong kamatayon na. Kay kamatayon man ang liti. Apa ni wa siya mahadlok ni padayon siya didto. Ug nakita niya ang babae nga may unom ka mga anak nga nagahilak kay akong gibiyaan. Kadtong babae mao kadto ang una nakong bulhaton nga akong gibiyaan. Nga mao ang akong pagkamungkadista. Kay kanang tawhana mungkadista manguna siya. Gibiyaan ako to kay dili nako karon mungkadista kay dili naman ko si mungkado. Mutoy akong gibiyaan. Nga iya untang salon kay iya mang pakanon ang babay. Pero wa man siya ikapakaon kay ang nakita niya galay raman. Sa to pa wala siya utok nga sarang ikapakaon adtong bayhana. Kay galay ra ang iyang nakita. Paglingi niya nawala na ang babay. Sa to pagibiyaan siya. Dili siya makaangkon sa papil ni adtong bayhana. Munay kahulugan si andamgo nga wa siya makatugkad sa kahulugan. Daghan ang mitamay sa akong pagsinggit nga kining akong pag-uli sa dapitan mo itambal sa kubig. Kumusta karon? Ang Pilipinas wala na sa listahan sa tibuok kalibutan kay ubos naman ang active cases. Ang active cases 39,000 na lang ang active cases kay nakarecover naman halos tanan ang 300,000 kapin. 300,000 kapin ang cases pero nakarecover is 300,000 kapin pod. Ang imong tan-awon ana ang active na lang. Mao nga ni us-us yun. Dinhi sa dapitan karon wala nay COVID victim sa dapitan. Busa dili bakak ang akong pagsinggit nga ang akong pag-uli sa dapitan maura ang makapawala sa COVID. Kung nahinumdum kamo sa una, akong gisinggit pod nga ang COVID walay tambal kay muwala ra ni. Unsa karon daghang gaimbento og tambal pero wa pa magamit ni us-us na ang COVID sa inahinay. Kay mag-una man na dinhi sa Pilipinas. Kanang COVID, dili sa nato na istoryahon. Ang atong istoryahon kaning kalendar karon. Kanang ikapito ka adlaw. Mao nga atong ibalik sa giingon sa Ginoo. Nga kanang adlaw nga ikapito insa unsang adlaw ang pagkabanhaw ni Kristo ingko Domingo. Ikapila sa simana ang ikatulo ka adlaw, ikapito man. Ngano man nga ikapito man ni? Tungod kay si Kristo din hiniguha ani sa negative 4 aning ni ang dapita diri. Munay usa ka semana 7, diri sa niguha. Negative 4. Gasangyaw siya sa 26 AD. Diri sa 26. Sa to pa ikatulo kanimo ikatulo niya diha. Nang kay ikapito man na gikan dinhi. Sa unang milenyum sa ikaduhang semana, ikapito man ni. Kay ikatulo man na, tulo ka adlaw. Dili man siya nigwa sa negative 4, nataho siya sa negative 4. Dayon, nagsugod sa sangyaw sa 26 AD. Sa to pa, ikatulo ni, kani, ikatulo kalibo katuig, ikatulo ka adlaw niya. Busa, kurik ang answer. Kay pag ingon sa Ginoo,
unsang adlaw si Kristo, unsang adlaw ang pagkabanhaw ni Kristo? Domingo. Nang kay ikatuluman ka adlaw ang nabanhaw ni ang pagkabanhaw ni Kristo. Nabanhaw man si Kristo sa ikatulo ka adlaw. Domingo man ka siya nabanhaw, so pa ikatulo ng Domingo. Ningon man siya, ikapila sa simana, ikatulo ka adlaw, ikapito man. Mao nga, nagduda dayon ko nga kanang Domingo dahi ikapito. Post din ko sa Facebook. Pero wala pa nako gi-apply sa kalendaryo. Kay kas-apa man ang Dios ni sulti. Kay abin gud ninyo mga igsuon, nagbuhat ako karon og kalendar nga gikan sa pagbuhat gyud sa kalibutan. Hangtod sa usa ka libo ka tuig ni Kristo. Munay kalendar nga akong ipabuhat sa akong mga kardinal. 12 ka mga kardinal ang gabuhat ani. Muning perpikon gid ako ni nga wa gioy sayo. Kay ron tinuod dayon nga kaalam sa Dios. Ni asayuta na nabanhaw na ang kaalam sa Dios. Kay kun mabanhaw ang binuhat sa Dios, ang tanan nga ni dawat ni ana may pagkabanhaw na usab. Munay pagkabanhaw. Mao nga wala pa gihapon ako to buhata. Sige gyapon ko og komunyon sa Dios nga Amahan nga maoy naghatag kanako niining subuha. Gipakita dayon ko niya sa ikaduhang higayon nga sa adlawng Sabado didto ko sa eskwelahan sa Espiritu. Ako ang katapusan dito sa eskwelahan sa Espiritu. Wala ko dito sa front. Dito ko sa katapusan sa luyo ko sa mga estudyante. Mga makakita ako sa tanang mga estudyante kung unsay ilang gibuhat samtang si Kristo ga lecture. Kay naman ko silang luyo, naman ko silang likuran. Wala man ko sa atubangan, wala po ko sa tunga-tunga. Wa man ko dito sa unahan. Sa pananaon ani sa una, sa simahal nga hari ang gihatagag pananaon, front, pinaka-front. Siya pinaka-front. Pero sa ako na karon, wala na ko sa pinaka-front, pinaka-katapusan ko. Wala estudyante dito sa kong luyo, wala. Ako ang katapusan sa tanang estudyante dito sa eskwelahan sa Espiritu. Samtang si Kristo ga lecture, ang mga estudyante dito nang gisulat, wala maminaw sa lecture. Gatapad mi diri sa akong kauban nga mao si mahal nga hari nga galong slave siya og kaning barong nga Tagalog, no? Raba aning kuan kanang barong nga Tagalog color di gatas. Pero si Kristo dili mo lantaw niya. Dili nako mo lantaw. Pero og di ko mo tan-aw ni Kristo, muundang siya lecture, muundang ug mudungo ko ana sa yuta, muhunong siya. Pero ug mutan-aw ko niya, mu lecture siya, mu lecture. Pag tan-aw nako sa iyang baba, mitan-aw siya sa kong agtang. Sabado kana. Pagkaugma, Domingo, mibalik ko kay musimba ko dito. Kay kadtong among eskwelahan, bato ana, bato. Intiro bato. Walay pirtahan. Pero kung panahon sa dili adlaw nga igpapahulay, muduol ka dito sa bato, moabri ra siya hamurag tubig. Moabri ra makita din ng mga estudyante sa sulod. Apan anang panahon na sa Domingo, pagbalik na ko dito, nitindog ko sa kilid sa bato ana, dili mo abri. Wala, dili mo abri. Bato ra gyud siya, bato. Nga dako kayong pagkabato, dako pa anang balay. Nga dos andana, unting pagkadako sa bato. Ang ilalom ana mo eskwelahan na namo. Mao nga galingi-lingi ko, ni distansya ko gamay. Kay purti mang pagkamingawa, mingaw man kaisa nga tanan.
Galingi-lingi ko, daghang mga balay. Pero sirado ang mga balay. Wala ko kadungog. Bisan usa ka tingog sa langgam. Wa ko kadungog, bisan usa ka tingog sa manok, sa iro, iring. Mga sakyanan, purting pagkamingawa kay sa tanan. Walay laing tao nga akong nakita, ako lang. Dito samtang galingi-lingi ko. Pagkataon-taon ana, dunay balay nga kubo. Dunay usa ka tawo niguwa dito sa pintawan. Iya kong gisampit, insya master. Walay Domingo karon. Di mo tong niingon ko nga, walay Domingo karon. Ang Ginoo di ay, ako siyang ipangutana. Insya, natulog, nagpahulay. Paglingi na ko balik sa eskwelahan, dito ang Ginoo, nilapos ang akong mata. Sa bato nilapos. Nilapos ang akong mata. Nakita nako dito ang Ginoo nga nagtikungkong. Natulog, nagtikungkong, gaunlan sa tuo, katabon siyang wala. Mao nga dili usa ka panamastamas ug dili usa ka pakaaron ingnon ang akong pagsinggit nga ang adlaw nga igpapahulay mao ang Domingo. Gisinggit ko kini nga pagtug-an lang sa tinuod. Dili kay gitug-an ko ni aron sa pagpahisalaag sa mga tao. Apan mao lagi kay ang pagtuo dili man ako inyo man. Wa ko'y labot sa inyong kalag. Wa ko'y labot sa inyong kinabuhi. Kung unsay mudangat diha kaninyo, basta gitug-anan mo nako sa tinuod. Mao nga ang general protocol aning adlaw gyud nga diig papahulay. Sa dili pa maabot kanang utlanan sa duha ka hapon. Kay kanang duha ka hapon ana, kanang taliwala sa duha ka hapon, mo manay utlanan sa igpapahulay. Basahon nato sa Levitico 23:5. Levitico 23:5. Aron mo ani makasabot. Kung di mo mutuo, wa ko'y labot. Di po mo mutuman, wag hapon ko'y labot. Basta kay ang ako, nagsulti ko, sumala sa kinasing-kasing yun na pagsulti. Basahon ninyo Levitico 23:5. Sa nahaunang bulan, Abib, sa ikapulog upat ka adlaw sa bulan, petsa 14, sa taliwala sa duruha kahapon, mao ang Pasko sa Ginoo. Kung inyo nang isipon, taliwala sa duruha kahapon, mao kana ang pagdakop ni Hesus. Kung atong basahon dinhi sa Mateo, kung makasabot mo ana, no? Ni anang panahonan ni Hesus, niingon siya, duha ka adlaw na lang moabot na ang Pasko sa mga Hudyo. Unsa man tong Pasko ha? Mo kadto ang tradisyon nga Pasko nga sugod pa sa pagpanggula sa Ehipto, diha nagihatag sa Dios ang balaod. Kay ang Dios mo nagsulti, buhatan ninyo kini sa walay katapusan. Tung basahon ragod pagbalik sa di pa nato na basahon. Aron mo maluwas. Di mo maluwas, di mo mutuo ani, pili mo nako kamahay kay di gihapon mo maluwas. Tung basahon, ug kining adlawa mahimong gikani sa Exodo 12:14.
Awa ha? Ug kining adlaw mahimong usa ka handumanan alang kaninyo. Ug pagasaulugo ninyo ingon nga fiesta kang Jehova ngadto sa inyong kaliwatan. Pagasaulugo ninyo kini nga usa ka fiesta pinaagi sa usa ka tulumanon nga walay katapusan. Mao nga gisaulog kadto sa tanan gyud nga mga Hudyo hangtod na abtan ni Hesus. Pitsa 14 kana. Busa, kung inyong basahon sa Matthew 26, giingon dayon diri. Matthew 26. 1, 2. Og nahitabo nga sa nakahuman si Hesus niining tanang mga pulong nag-ingon sa iyang mga tinun-an, hingbaluan ninyo nga sa sulod sa duha ka adlaw moabot ang Pasko ug ang anak sa tao igatugyan aron ilansang sa cross. Pitsa 14 kana. Pitsa 12 si Hesus ni sulti. Kay duha ka adlaw man diha moabot ang Pasko. Nang kay ang Pasko kay mao man tong Pasko kang Moises. Kay tradisyon man to sumala sa ako nang giingon ninyo nga ipasaulog yun sa walay katapusan. Mao nga ni anang 14 dayon sa hapon mao na dayon ni ang nahitabo. Ug sa nahauna nga adlaw sa mga tinapay nga walay libadura na nagpanuol kang Hesus ang iyang mga tinun-an nga nagaingon, asa ba buot mo nga pagaandamo namo alang kanimo ang pagkaon sa Pasko. Og siya miingon, umadto kamo sa syudad sa usa ka tawo ug ingno ninyo siya ang magtutudlo nagaingon, ang akong panahon haduol na. Sa ulugon ko sa imong balay ang Pasko kauban sa akong mga tinun-an. Ug gibuhat kini sa mga tinun-an ingon sa gisugo kanila ni Hesus ug giandam nila ang Pasko. Og sa miabot ang kahaponon na, milingkod siya sa lamisa kauban sa 12 ka mga tinun-an. Asa to nga kahaponon? Tunga taliwala sa duha ka hapon. Sa to pa 14 ug 15. Muna'y buot nga ipasabot ana. Taliwala sa duha ka hapon. Munang kahaponon siya milingkod. Busa kadtong pagtipak-tipak sa tinapay, nahitabo to sa unang adlaw sa pista nga 15 na. 15. Nan kay ang ikapito ana, igpapahulay man ang ikapito. Kay sa ikaunom ani, gilansang man si Hesus sa cross. Igpapahulay man ang ikapito. Sa ato pa, kanang ikapito ani, Domingo gyud ang ikapito nga igpapahulay. Kay igpapahulay man ang ikapito kadlaw. No? Ambot lang og nakasabot mo ani. Kay kini mang kun imong tan-awon sa plano, ingin ani na no? Ni anang gabi una nagsaulog sila sa Pasko. Unya, pagkabuntag, nangadto sila sa bukid sa mga olibo, hangtod sa tunga-tunga, ani. Pag abot aning tunga-tunga, kay tunga-tunga man ni sa simana, giingon man nga, siya magapamatuod sa lig-on nga tugon, uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Ug sa tunga-tunga, mo ni tunga-tunga, sa 7, kanimo itunga-tunga. Iyang pahunungon ang paghalad sa tupad diri magsugod utlanan sa duruha ka hapon kay taliwala man sa hapon munang utlanan ani sa tupa ang ikatulo ikapito mo man ikatulo kani may ikatulo gikan din ni ani
utlanan ani. Utlanan man sa hapon magsugod ang ilang pista. Sumala sa Levitico 23:5. Tunga taliwala sa duruha kahapon. Sa rugi ninyo ni masabtan. Mao nga kaning ni ang ikapito mo ni igpapahulay nga maoy ikatulo ka adlaw ni Kristo. Munang si Kristo dinhi kadlawon sa gilansang alas 3. Pagka alas 9 sa buntag misinggit siya. Kay nihawas ang espiritu anang pagka alas 9, pagka alas 12 namatay. Pagka alas 3 gitangtang ni Jose Arimatea ang patay nga lawas ni Jesus kay ang istorya ana kutob lang sa tunga-tunga sa duruha kahapon. Daw papit sa 20 ni. Kani kay 21 man ni kay 14 man ang ilang pista sa tunga-tunga. Mumantoy pagpanggula nila sa Egypt. Nga nahimo nilang tradisyon. Kani pong mga pari ani, pastilan pud mong mga pari'a mo, giunsa gud po ninyo ning Bible pagtuon, giunsa ninyo pagunahuna ning giunsa man ninyo ni. Unsa man daay ang inyong gihimo sa pagtuon sulod sa pulo maka mo katuig nga estudyo anang Bible. Kamong mga pastor, si Eliseo Soriano, giunsa ninyo pagtuon kaning kalibutan, giunsa man ninyo ni. Nga unta, nangiskwela man mo didto sa spiritual division. Pero unsaon lagi nga magagama man gud mo inyo. Kay didto sa spiritual division, sa eskwelahan sa espiritu, gasulat man sila ana, sige man sila gsulat. Di man maminaw sa lecture ni Kristo, di walay sulod lang utok. Ako kay naminaw man ko sa lecture. Mao nga tunga-tunga kay kani may ikatulo, kanang gikas tunga-tunga ana padulong diri kay ikatulo man na. Gikan din his pagdakop ni Hesus. Kay mo man ay usa ka semana, diri man siya nagpahibalo. In siya yang gitipik-tipik ang tinapay anang 15 sa gabi sa bulan sa Abib. In siya buhatan ninyo kini aron sa paghandom kanako. Usa ka ninyo niini magabudhi kanako. Diri gid siya nisulti kay usa ka semana man. Aron matuman ka ng usa ka semana kay og diri dapita di naman ni usa ka semana dayon. Usa gani ka semana 7 mo nang sa hapon gyud diha gid sa milingkod aron maisip gyud nga usa ka semana ang iyang buhat. Nagkasabot mo ni? Tunga-tunga sa semana kani. Niingon dayon sa diha, karong gabi una kamong tanan mga pandol kanako. Nganuman kay moabot na ang dakpunon aw ang manakupay aron siya dakpon ug magsugod na siya sa misteryo siyang kasakit. Nga sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya diri. Sa to pa wala na siya sa lawas nun, wala na siya sa misteryo sa kasakit. Ang iyang misteryo sa kasakit hangtod lang sa utlanan sa duruha kahapon, sapit sa 20 o 21. Mao nga gitangtang ni Jose Arimatea ang iyang lawas niya dito sa cross kay aron aw tungod kay kutob lang sa utlanan sa duruha kahapon. Pag abot ana gikan anang katong giingon nga gilubong pagkabanhaw na ning istoryaha diha. Pagkabanhaw na. Mo nga pagkabanhaw kani ikapito kadlaw. Pagpahulay o pagkabanhaw. Niining adlaw ako uban sa akong pamilya andam na mitanan. Dili nami magdungag kay mao man ay gitugon sa Dios di Moises nga dili na ka maghaling og kalayo sa adlawng ipapahulay. Gituman ba ka ninyo ni? Munay akong pangutana. Labi na kamo diha sa San Pablo. Gatuman ba ka mo ana?
Inyo bang gibuhat ka ni? Gahingpit ba ka mo? Hindi gani mo makahingpit. Di mo makasakay sa arka sa kaluwasan. Kaya naman di agasugod ang silot sa kamatayon. Numdumi lang ninyo nga ang atong panimbahon gaingon. Nahibalo kita nga ang Diyos dili manimati sa pag-ampo sa makasasala. Apan kung ang usa ka tawo masimbahon sa Diyos ug nagatuman sa iyang kabubuton. Ang kabubuton sa Ginoo tulo ka factors: kabalauran, tulumanon, mga sugo. Ang Diyos magapanimati kaniya. Inyo ba ning gituman? Ang akong tuyo or baunta nga ang tanang mga kardinal gid mo. Basin unya nga kamo mismo wala magtuman, wala mag-implement, goodbye gininyo sa ulahing mga adlaw. Di mo makakita sa inyong kaluwasan. Kaya kanirabang akong buhat. Ako ra ba gining gisakripisyohan og maayo. Aron lang gyud unta nga aron sa pagyukbo sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Uni nga giantusan ko ni. Munay akong tuyo sa akong paglight. Munay akong ipangutana kung nakahingpit ba mo sa pagtuman sa kabalauran, tulumanon ug mga sugo. Basta gitug-an na nako ang tinuod. Tinuod gyud ang akong pagtug-an ninyo. Pero unsaon taman ug di mo mutumon, di mo mutuman, di mo mutuo. Di sayang. Kay subo biya kayo pamation. Naduna kay usa ka sakop nga mawala sa kalibutan. Mura pud ka og nawad-an og pursuson mong anak. Mo nga makapangutan ako sa akong kaugalingon. Gatuman ba ka? Gahingpit ba ka? Sa pag aktiba ka sa mga buluhaton na po. Dili madawat ang pagpantalon. Dili madawat ng pag-short-short. Kay gingharian kani sa mga saserdote. Mga pari ang mga magdumala ani karong pila ka adlaw. Kay pari ko. Pari ko. Ako ang katapusan nga pari. Nga gipadala sa Dios dinhi sa yuta. O kaning gobyernoha sa Dios. Tindugon kani sa mga pari lang. Mga saserdote lang ang makatindog ani. Di ni matindog og mga tao nga dili saserdote. Kay kingdom oppressed. That is a kingdom of God. Kingdom of God is a kingdom oppressed. Kingdom oppressed is a kingdom of God.
Do you understand? Nakasabot ka mo na, ayuha daw na ninyo basa ng Bible. Unsa ka nang gingharian sa Diyos. Iba gingharian sa mga saserdote. Kung giingon man ni Kristo nga, bisan kinsa nga dili mo dawat sa gingharian sa Diyos, ingon si dinawatan sa gamayng bata, dili siya makasulod. Kana gingharian kana sa mga saserdote nga ang dili mo dawat sa pagkasaserdote ni Kristo, dili ka makasulod. Kay ang kauban ni Kristo puro mga saserdote. Bisan pagbata, saserdote na. Kanang babay, tigulang nagbatanon, saserdota. Saserdota na. Mga maglilihok ka ng tanan sa Ginoo. Mga kun mo apil mo ani, apil gid mo sa tibuok gid nga pag-apil. Aron nga pagsampit nato, naapod ang Ginoo manimati. Kay unsay giingon Juan 9:31, unsay giingon? Nahibalo kita nga ang Dios dili manimati sa pag-ampo sa makasasala. Apan kung ang tao masimbahon sa Dios ug nagatuman sa iyang kabubuton, ang Dios manimati kaniya. Useless tong panimbahon di magtuman, useless. Dili makaluwas. Bawal ang pagpantalon kanang pag-short, bawal na. Kaya unsaon man ninyo, pagkahimo dayon nga sampol, nga kining ni ang buhata, mao man ni ang gigama sa Ginoo nga sampol, nga iyang gitugyan ni Moises dito sa Sinai. Mao nga dito nagalihok, ang Diyos uban kanila naglihok. Ang Espiritu sa Diyos kanunay nila. Kay ang gusto sa Ginoo sampol kadtong mga tawhana. Apan naglimin sila sa ilabihan nga pagpakasala. Mo'y hinungdan nga si Kristo nahimong halad tungod sa ilang sala. Og ang gingharian nga alang unta ni anang Israel gikuha o gibalhin sa usa ka nasod nga nahimong Kristiyanos. Ug ang nasod nga sukod mao ang Pilipinas, kay Pilipinas man ang nahimugso sa 1543. Pilipinas man kay ikaduha man gina, di man kita ikaduha man na kalibo ka tuig gikan sa pagpanguli na sa mga Hudyo sa Jerusalem. Di man ta makaingog bakak kay ang bisag asa ka mo basa nga kasaysayan sa Pilipinas, bisan sa world history, 1543, our country become Philippines. Ay, kung ingnag walwal mo, di mo tuo, ana. Pagkama ko mo, pangita ko mo og text, aw kaning history, nga sayop, ang 1543, nga gihinganlan sa nasod o gihinganlan sa ngalan nga Pilipinas ang atong nasod. Mao kana, mao nga ako uban ninyong mga dosing kardinal, uban ninyong mga miyembro ang gamon sa Ginoo nga suga, lamparahan, taliwala nining dakong kangit-ngit nga mao'y gidahom sa mga tao sa Pilipinas. Busaon-saon ninyo pagkahimong lamparahan kundi ninyo nihingpiton. Mao nga hingpitan ninyo ang pagtuman aning kabalauran tulumanon ug mga sugo. Hingpita gininyo. Bawal ang pagkarsunis
ang pag-shoot. Bawal! Bawal na. Di mo mahimong maayong idolohiya na sa Ginoo. Di mo makakuyog nako, di mo makauban nako. Mga wala mo sa kalibutan. Hindi mo mutuon ako. Sayang lang ang inyong pagsunod-sunod nako. Kamong mga bana, tarungan ninyo ang inyong pamilya. Tarungan ninyo inyong mga asawa pag dumala. Kamong mga bana. Kamu pong mga asawa ay pagaigahi sa inyong mga bana. Gam-an ninyo nga matuod nga kamo nagbag-o sa kinaiya nga Diyos no. Kay og dili mo makahimo ana, wa gyud mo'y pulos, dili malipay ang Ginoo nganong natawo mo sa kalibutan. Ako dako ni akong pamilya. Kay naanan ako ng igsuon karon. Magsuon nga asawa. Pero malipay ko kay sila tanan mituon ako. Nagpailalom sa akong kagamhanan. Adlaw nga igpapahulay, hingpitan ninyo. Di pa mo sulod ang hapon sa Domingo, mingaw na ang inyong kusina. Luto na tanan. Ang inyong kanon anang gabi una. Ang inyong kanon sa pagkabuntag ug pagkaudto luto adaan ninyo. Kay gisulti na diri ang lutoon ninyo karon, lutuan ninyo ang kanon ninyo ugma lutuan ninyo karon. Gisulti na diri sa Exodo. Tung basahon. Ano mo kahingpit ani? Hindi man mo panumbalingon. Ngay tagtabang sa Ginoo, mutubag ng Ginoo. Iwan ninyo ni hingpita. Mali. Basahan ninyo sa Exodo 16:22. 23. Og nahitabo nga sa ikaunom kaadlaw na nagpamupho sila sa pilo sa gidaghanon sa tinapay. Na nagpamupho sila sa pilo sa tupakong tag sa kabukag himo ng duha ka bukag. Unay pilo. Og ang tanan nga mga pangulo sa katilingban nangadto og nanagsugilon kang Moises. Og si Moises og siya miingon kanila, kini mao ang giingon sa Ginoo. Ugma mao ang balaan nga pagpahulay, ang adlaw nga igpapahulay ngadto sa Dios. Ang pagalutoon ninyo, lutoan ninyo karon. Ang pagalutoon ninyo, lutoan ninyo karon, ug ang pagalungago ninyo, lungaga ninyo karon. Ug ang tanan nga makapin kaninyo, tipigan ninyo hangtod ugma sa buntag. Ug ilang gitipigan kini hangtod sa pagkabuntag ingon sa gisugo ni Moises. Og kini wala madunot, walay ulod usab niini. Og miingon si Moises, kan-an ninyo kana karon, kay karon mao ang adlaw nga igpapahulay ngadto sa Ginoo. Karon dili kamo makakaplag ni ana sa kapatagan. Sa unom ka adlaw
magapamunit kamo ni ana apan sa ikapito ka adlaw nga mao ang adlaw nga igpapahulay niining adlaw dili makaplagan kini. Muna'y paghingpit. Kay kana bitang giingon nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, tibok mong salabutan. Unsay imong ipakita sa Ginoo aron sa pagtuman anong istorya? Ang pagsupak sa balaod, ang pagpawalay bili sa kabalauran, o ang pagsugot sa tanang kabalauran tulumanon og mga sugo. Lakunot tubaga daw ninyo na. Kaysa yun naman ang pagsulti ana. Na ako nahigugma man ko sa Dios, unta ko gabot og dautan. Na nituo man to ko sa Ginoo, nituo. Sa baba, sa buhat wala. Kay nagpakabaliwala man. Gusto ba mo anak? Una nga lapinan ninyong mga kardinal, ayuha gininyo. Ako dili ko musugot unta nga naay mamatay na ako masako. Pero kon dili ninyo hingpiton ang pagtuman niini, wala mo mutuon ako, dili tinuod ang inyong pagpangalagad, wa ko mo mutuo sa Dios nga nagsugo kanako. Unay buot may pasabutan. Ang daghan kayong salamat. Akong tapuson ang akong live. Kay aron nga mahuman ako. Dayon walay pahinumdum nga ang COVID karon pahanaw na Pilipinas. Kalakaw-lakaw na ko sulahing pila ka higayon, pila ka adlaw. Mga daghan kaayong salamat sa inyong pagpamati ngayong hapon.